Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw no. Mayong gabi kanatong tanan, kumusta? Karon day atong ipadayon ang laing sumpay ni Sugilano no nga sinuwat ni ang tiniri kabidad ug dili pa day no. Shout out sa inyong tanan nga nagsumpay pa atin sa mga ano sa aking pang-upload ng mga Sugilano dili kan sa aking drama. Salamat kaayo no. Shout out sa inyong tanan mga ka-listeners no. Mga followers, karon no dito maglagan ni ang laing sumpay ni Sugilano nga sinuwat ni Jenerica Bidad. Daghong sa sasa. Ma'am, nahilo mo gud ka diha. Si Sir Rodel gyud ang nakatubag nimo, ma'am? Oo. Ug tuwa pa sila sa ospital. Kun mao na. Dili si Sir Rodel ang nakita nimo karon ug imong gisundan, Ma'am Sabrina. Kung dili to si Rodel, kinsa man di ito? Daot ang espiritu nga nagpakarodal, Ma'am Sabrina. Unsa? O gusto kaniyang lamaton. Aron madisgrasya kasama kang adala. Unsa? Ma'am Sabrina, palayo inig tapita. Nga ano sab sila? Alisa, unsa man imong gipanulti? Wa mo nakita. Mamatay ka ko dili ka mo palayo dinhi sa Casa Albornoz. Busa palayo dinhi. Palayo! Dili ka nila hunungan hangtod nga dili ka kapalayo dinhi, ma'am. Sige na, ma'am. Gawas dinhi sa Casa Albornoz. Pagdali, ma'am! Analisa! Ana, ano nagirahan si Ma'am Sabrina? Kinahanglan makapalayo siya ng dapita man ng karding. Sige na ang sunod nga mamatay. Dili ko mamatay, anak, kay nisalig ko nga dunay Ginoo. Pero magdagan sila. Huwag nakatutok silang tanan nimo. Unsa? Ayaw silang tagda, Analisa. Ma'am, madoon na silang tanan nimo. Ana, tanawa ko. Tutok sa ko mga mata, tutok sa ko mga mata. Wa kay nakita ang mga espiritu. Kana ang ibutang sa imong una-una. Pero naano sila padong nimo. Gusto silang buhikat nimo. Wa kay nakita, Analisa. Wa kay nakita. Lula? Wa kay nakita. Ayaw sila og tagda. Wa kay nakita. Dili sila makapanghilam kang Ma'am Sabrina. Piyo nga ang ibang mga mata. Huwag ka makakita nila. Ayaw silang tagda. Ayaw sila panuang nga nakakita kanila. Ayaw ang totok kanila. Piyo nga ang ibang mga mata. Sunda si Lola. Sige na, Ana. Piyo nga ang imong mga mata. Analisa, ikaw lang magkaputol sa ilang pagsamok-samok. Isira ang putahan sa imong mga mata. Isira! Kaya, ayaw una bukha ang imong mga mata. Piyong una. Kading ipahilo na sa sofa ang imuhang manghod. Dire, Analisa. Higda na lang dire sa sofa. Lola, okay na ka na si Analisa. O na siya maglihok na. Ayaw kahadlo kanila, Analisa. Mga espiritu sila sa mga patay. Dili sila makapasakit ni mo kung dili mo sila tagdon. Ayaw padaog sa imong kahadlo. Kaya, relax. Katog na. Ana? Masagdiw na siyang makatuog ka din. Lula, salamat ang imenhi ka. Unsa na kaaghat ni mo nga muani og gabiing dako dinhi sa bahay, Lola. Dili ko makatuog nga naghuna-huna kang Analisa. Lola, Sa dihang miadto ka mo aron magpatabang ka na ko kung saon nga dili na siya makakita sa mga espiritu sa kagit-git. Wala ko mahimutang. Salamat lang nga. Mahal gyapon ni mo. Managsama kami og nadawat nga tunglo sa Analisa. Og nahibaw ko nga nagkinahanglan siya nako. Aron dili siya matarong sa bisan noon siya nga iyang makita. salamat, Lola.
Pagkarugay na sa panahon, wa ko makatunob ni ining dapita. Mahimo ka nang mubalik din ang dapita, Lola. Sa ako nang gingon, nga dili ko mabiyaan ang mga palasyo. Aduna pa ba day buhi sa mga palasyo, Lola? Aduna pa. Ha? Unsa? Ang bugtong apo sa tuhod ni Don Ignacio o Clara Ignacio. Lola, may anak ang undag iya sabay sa mga Ignacio? Aduna. Siya si Ramil Palasyo. Ramil? Ramil Palasyo? Ayaw ka mo kabala ka. Karon nga nakatunob na ako pagbalik din he. Muto nga lang ako sa hustong oras. Pero, Lola, Kading, lang magpaatbang lang ko ni ining dapita. Ugos bongko. Dili mahimo nga mahibaw si Madam Mercy. Nga buhi ang bugtong saksi sa pagpatay siyang amahan sa amahan ni Elmo. nganong taguon pa man nimo ang kamatuoran. Lo? Elmo! O Liling, ako, Elmo pasahero ako. Pero... ang krimen sa mga ginikanan ni Madam Mercy, tinahanglang mapairan. Apan patay na siya, Elmo. Patay na si Don Romero nga mao'y sinuganan sa tanang krimen ni ining dapita. May anak siya. Dili may umubayad si Madam Mercy. Sa nga wa siya ilabot. Naglatay sa ilang dugo ang dugo sa kriminal. Ug ang iyang apo ang katapusang nagda sa dugo sa kriminal. Apan kinahanglan siya. Siya ang mubayad. Dili. Dili ko musugot ka si Rodel ang mubayad sa iyang apuhan nga dugay nang namatay. Dili ko musugot. Ayaw pa. Ayaw pa. Ayaw. Pa, ayaw. Sir, ginapan si sir? Ayaw siyang sa apa. Maluoy ka. Pa. Ayaw siyang patya. Ma! Ayaw. Ma! Ayaw. Ma! Ayaw. Ma! Pa. Ma! Nadamgungsab ka. Ma'am, inom mo ining tubig, oh. Kinsa ka. Nalimot ka, ma. Siya ang imong nurse. Sila mo painom ni mo og tambal. Amo atiman nimo. Siya ang imong ipuli kang analisa. O ma, Unya. Unsama ni siya? Makakita ni siya og mga espiritu? Dili, ma'am, oy. Rodel, mas ganahan kong analisa. Kay makakita ko sa mga espiritu nga gusto mo patay sa atong pamilya. ma, ayaw na paghisgutan ng espiritu. Kung gusto kang kagawas din sa ospital. Uy. Niyaman day. Niyaman tuod ko sa ospital. Sorry. Dili man day mo to o mga daotang espiritu ang mga doktor. Pahaway na, ma. Madam, butangan ako og unlan ang imong likod, ha? Ayaw! Ma, ayaw na ginawa na si Angel. Okay lang, sir. Pahaway na, Angel. Ako na bubante ni mama. Dili na ko magdugay, ana. Kading. O, ma'am. Sabrina. Tawagan lang ko og Sabrina. Pag-amping din ni Ma'am Sabrina. Dili kini ordinaryong lugar. Mutuo ka ba og doppelganger, Lola? Doppelganger. Nakita ko kaganinang akong bana, si Rodel. Iya kong gisangpit. Og nilugsong siya paingon sa sapa sa banlot.
Apan sa diyang nanawag ko sa ospital, tuara dito nga akong bana, Lola. Oh. Dili ka na maayo nga kay mailan. Gagamit sa dootang espiritu ang bayhon sa imong bana. Aron birahon ka ngadto sa kangiti. Unsa? Kinahanglan mo biya ka ining dapita, Ma'am Sabrina. Annalisa. Nakatuto ka, Ma'am Sabrina, ang mga dootang espiritu, Lola. Gusto si Annalisa, ma'am. Mas makaayo ni mo palayo na kaniinig dapita. O sa imong bana. Unsa? Tumana ang tambag sa ako nga po. Tira ko magdugay ka diyarig. Magkamata si si Ramil, ngawa ko dito sa bae. Ma'am Sabrina, sundang among tambag ni Lola. Paabutong taon na si Rodel Annalisa. Salamat. Ngayit-ngit pa nga nabalik ko din sa bae. Si Ramil, nagmata ka na? Ayaw ka sukusin! Ayaw! Hayag naman di ay. Rodel? Ikaw na ba na? Ha? Sabrina! Parang labay ka kunlan. Ikaw gidi ay. Sabrina? Kamusta man ka? Ganon hadlok man ka nako. Rodel, kuan. Sabrina, may problema ka ba? Palihog lang, blihi ang bintana. Gusto ko nga makita ka sa hayag. Sige na, Rodel, ablihi ang bintana. Dana, hayag ang kwarto. Unsang orasa ka ni Apot? Kinsa imong kauban? Kuan, mga alas 9 sa buntag may naabot. Og nahinanog ka pa. Maunang wala na kanako pukawa. Kinsa kauban nimo? Annalisa? Ana? Dinikaw na ha? Adtuon na nako si mama. Ni ana si Mama Mercy. Pwede pa sapot ka si Rodel. Si Rodel na tinang akong nakita. Annalisa? Ana? Lakaw ra gani, be. Tawga si Annalisa. Pero madam, unsa ba kasultihan nga tawga si Ana? Pangita siya. Ma? Nausa na ka? Gusto kong muanhi si Ana. Ako pang gisugo si Ana, ma. Gawas pa. May nurse ka na. Kung sa imong kinahanglanon, si Angel nang bahala. Dili na gyud ko makasugo ni Ana. Si Angel ang sugo akong doon na kay sugo, ma. Kay si Ana, to na masahin sa kusina. Ipalayo ninyo si Ana nako. Wala man na mo siya ipalayo ni mo, ma. Pero anong dili naman siya makaduol nako? Tungod kay may kaugalingong nurse ka na. Si Angel na ang sugo, ah. O niya, makakita ba na siya espiritong bayhana nga dili man? Sir, unsa man ang iyang gipanulti? Doon na day multo ning baya? Wa, Angel. Lakaw na sa gawas. Okay. Sir. Rodel, paanhi alang si Ana bisan karon lang. Kaya ako lang ipatanaw niya kung wa bay da utang espiritu kining kwartuha. Ma, gusto na. Mahadlok na nimo ang imong nurse tungod anang imong gipanulti. Kung mahadlok siya, hala papauli ka na siya sa ila. Si Annalisa ang gusto na kumubantay nako. Annalisa. Madam, welcome home, Madam. Annalisa,
Ano may anhiman ka? Aron sa taon ko, naapa ba niya ang tunglo, Rodel? Analisa, tanawa kini akong kwarto. May nakita ka ba? Uwa, madam. Dili na ko makakita og mga daotang espiritu, madam. Unsa? Bunga lang sila sa tunguna-una. Sigurado ka bang wa kay nakita karon? Wa si Papa Romero din sa akong kwarto? Nag-inusara ka lang din sa mong kwarto, madam. Mao ba? Makalakaw ka na, Ana. Oh, sir. Maayong paghibalik, ma. Unsa man ang imong pahiyom? Tininuod ba ka na? Dili ba ka na pagpakaron ingnon? Ma, inahanta na ka. Kana ang ibutang sa imong una-una. O kay inahan naman ta ka. Pinangga ta ka. Pahuway na. Si Angel ka rumisinggit. Angel? Miss, ano masingit mag ha? Tanawa! Iri nga patay nga gibitay. Sa mga ginadapitan na ni sir! Miss, ayaw lang pag-share na ko, miss, kay kakabang na ko din Ano siya natabo din Sir, may patay nga iri nga gibitay, sir. Ay! Hala! Unsa na? Patay nga iri nga gibitay. Ha? Dautan ka ng maong ilhanan. Migara nagmaayo mga dautan ni Dapita. Hoy! Kinsa ka bang naghadlok na mo? Sultihan ta ka! Nawa ko mahadlok na mo! Rodel, dunay mensahe nga gustong ipadaki ng maong tao. Gusto to niyang hadlokon. Sir, mura man kog mahadlok ko din ni sir, oy. Ayaw ka hadlok. Usa lang kabutang ang tiwan-ani mo. Unsa man na, sir? Ayaw og ayaw pagtunob diya sa sapa. Unsa, sir? Bisan kinsa mo dapit nimo sa pagtaak sa sapa. Ayaw gid pag-uban. Bisag usa pa kanamo ang modapit nimo. Ayaw pagsunod sa sapa. Og ayaw pagawas sabay sa panahon sa kagabion. Unsa? Ilubong na ka ng iring nga patay karaling. Unsa gid kay buti pasabot sa mga nahitabo kagabi. Pero dili sad mahitabo nga ako laning pangdungog. Nabati ko gid ang tingog ni Rodel nga nisampit nako. Nanghinugtog man ka din sa garden, love. Unsa man, nirelax na si Angel? Oh, napasabot ko na siya. Rodel, nahadlok ko para niya. Oh, Sabrina. Para nako. Dili maayo nga dunay laing tao nga motipo nato. Sabrina, ayaw ka hadlok. Dili ko gustong mahadlok, Rodel. Pero ang mga panghitabo kagabi, ampun. Ang pangiday na hitabo gabi. Nganon kalit ka man lang nagsusi sa ospital. Basta kay wala ko makasapot sa mga panghitabo inig Dapita, Rodel. Madam, ni anang imong tambal para karong orasa. Kinahanglang mo biha ka din Ha? Pero madam, nurse man ko nimo o nagkinahanglan ko og trabaho. Unsay importante nimo? Kinabuhi o kwarta? Syempre, kinabuhi, madam, pero aron mabuhi ka, magkinahanglan ka og kwarta. Ayaw usiki ang imong kinabuhi ni ining Dapita. Nagkagubot ka mo sa silong. Unsay hinungdan? May patay nga iring, madam, gibitay sa kahoy. Ang sunod nga ibitay sa kahoy. Mao ikaw. Madam, ayaw taong ko og adlo ka, madam. Unsa man? Painon ko nimo anang tambal o dili? Niya, madam, inom na. May nahitabo kagabi.
Sa pa nang nahitabo gabi eh. May nagbinuang og abli sa dakong pultahan sa sala. Sa puti mong pasabot. Amo ning gilak ni Carding. Apan ang nagbiya na ni Carding. Kung mapadong na ko sa tong kwarto, maablinik balik, Rodel. Unsa? Apan kung among susihon, way tao sa gawas. Kung maabli man ang dakong pultahan, naggamit yun og giyawi ang maabli. Mao ka nang gikahadlukan ko, Rodel. May tao nga nag-obserbar lang nato. Unya nabati kong misangpit ka sa kungan kagabi. Unsa? Og nakita ta ka nga nagbarog tiyang dapita. Nagtalikod. Nagatubang sa sapa. Og sa dihang milugsong ka sa sapa, ako kang gisundan. Apan sama sa una, dili ka mulingi. Sabrina, ayaw na ni Kusba. Ang unsa, Bisan unsa nga makita nimo. Bisan og ako pang doppelganger. Ayaw gid pagsunod niya. pero nagtuogit ko nga ikaw ni. Kaya nagsulob ka sa imong jacket nga itom. Unsa? Og imog yung tingog ang nabati ko nga may sangpit ako. Ikaw ang misangpit nako. Ikaw ang akong nakita. Sabrina! Mao ka na ang nakita ko, Rodel. Ikaw ang nakita ko nga milugsong. Unsa? Pero... Nahibaw ko nga dito ka sa ospital. Pero bisa unsaon akong tanaw. Imong likod ang ako nakita. Imong gidakon, imong jacket, ug imong tingog ang nabati na ako. Imposible ka na. Ug nagtuo ka, nga ako lang mugna ang istorya ang tanan. Rodel, tanaw nga ako tiil. Nasabot ko sa gamot sa kahoy, mong natumba ko. May nalang kay naapsan ko ni Carding o gidakon niya balik din sa bahay. Relax lang, Sabrina. Dili ko mahimong mo relax, Rodel. Tungod kay may pagduda ko. Unsa man? Nagduda ko nga dunay gustong mangilad ako. Ug ang lalaki nga parehas og likod nimo, mao ang mipatay ni Elsa. Siya sab ang gustong musuod sa bay nga among gibakasyonan ni Mama ug Annalisa. Ug siya ang mipatay sa iring. Sabrina. Kinahanglang mailhan siya sa dili pa mo patay pag-usab. Sabrina. Manoy, butang yung mga batong ibabaw sa lubong sa iring. Oh, Mayo na ninyong pagkalubong? Sir Rodel. Mayo. May panguntahan ako ninyo. Labi na ni mo, Carding. Unsa man na, sir? Unsa man ganitabo gabi eh? Tinuod ba nga dunay nagbinuang ninyo sa pultahan, Carding? Oh, sir. Tinuod gid eh. Oh, sir, mga kaduha gyud. Unya ikatulo, nakit-an lang nako si Ma'am Sabrina nga may gisundan sa ubos sa sapa sa banlot. Nagsiki siyang sangpit sa imong ngan. Rodel! Asa ka paingon? Rodel! Oh, Manoy, tuwa sa sapang tingog ni Ma'am Sabrina. Oh, tuwa siya sa sapa. Dali, sundan na to. Rodel, huwag ako! Huwag ako, Rodel! Si Rodel lang yung gisundan. Rodel, asa man ka? Huwag ako! Rodel, Uy! Misingit si Ma'am Sabrina. Una na lang ako, Manoy! Oh! Mauna na ako nakita nga nanaagan sa kahayag sa buwan si Ma'am Sabrina nga nagyaka si Yuta. Nasabod ang tiil sa gamot sa kahoy. Kung mauna, tinuod gid ay nga may nakita siya. Og ikaw ang nakita, sir. Ang imong doppelganger. Sir, mayo tingali sir nga ipalayo ni mo nining dapita si Ma'am Sabrina. Mausap na akong gustong itambag ni mo, sir. Si Ma'am Sabrina na ang target sa maong tao nga nagpakaikaw. Pero, ako gid ko nang iyang nabati. Mausap na ang iyang gisulti na mo, sir. Managsama mi og tingog sa maong tao. Madam! Madam, ayaw na gilapay, madam! Adela? Oh. Sama og tingog ni Adela si Angel. Ang nurse. Ano man eh? Dali. Susihon ta si Mama.
Gawas! Gawas! Ay! Ma'am Mercy! Ay, nagasuko na ako, ma'am! Masukog yun ko! Kay dili ko ganahang mamatian ang imahang tingog og sinultihan! O sa may diferensya sa kung tingog og sinultihan di ay, madam! Ma, mausa man sa kanili. Papahawaan na siya! Papahawaan na siya! Di ko ganahan na niya! Ngano nagkatag ang mga butang dinhi? Iyaman kong gilabay, sir! Angel, Sa may akong buhatan, sir! Aron dili siya masukot na ako! Sa may buhaton ako, Rodel! Aron dawaton ko sa imong inahan! Rodel, wala kitatukan ni mo si Angel. wa. Ipalayo siya na ako, Rodel! Dili ko gana mamati sa iya tingog! Dili ka ganahang mamati kay parehas siya og tingog og sinultihan ni Adela, ma? Dili ba? Sabot mong ipasabot. Angel, gawas mo na sa bahay. Oh, sir! Ganon hadlok man ka sa tingog ni Angel, ma? Mahinumdum ka ni Adela? Oh! Ma! Sulti sa tinuod! Mahinaybawan ka ba's pagkawa ni Adela, ma? Oh! Naunsa ka ba, Rodel? Nasudlan ka ng demonyo? Sulti sa tinuod, ma! Giunsa ni mo sa Adela, ma! Buhay ko, Rodel! Si Mama, gisakitan siya! Sulti sa tinuod, ma! Unsa imong gibuhat ni Adela? Unsa! Sorry. Sorry, Rodel, pero kinahanglan buhian ni mo si Mama. Nasudlan ka ng yun daotang espiritu, Rodel! Nasudlan ka ng daotang espiritu! Rodel! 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 Ma, ikaw na lang sabot ni Rodel. Ha? Ikaw! Ikaw ang nakaingon ni tanan! Daan ko na ikaw gipasidanan! Dili mahimong magminyo si Rodel! Dili mahimong adunay makasal ni ining baya! Ngano, ma? Wa ka ba dahil makasal uban sa amahan ni Rodel? Kung tinuod ka ng imong giingon, nga dili mo sugot ang mga daotang espiritu ining baya nga dunay kaslon dinhi, hangtod ba kamo og ang imong bana wa makasal? Wa kami bindisyon! Oh. Kay dili mo sugot ang demonyo kong amahan! Mama Mercy, Dili siya gusto nga may mukatawan ni ining baya! Dili siya gusto nga dunay malipay dinhi tungod sa kaminyoon! oh, ma, Siya lang ang gustong malipay uban sa iyang Diyos! say, Diyos, ma. Ang bato! Ang dakong bato! Mo'y nakaingon nga nahimong demonyo ang akong amahan! Iyang ipatay si Mama Marcela! Kay nademonyohan siya! Hain ka ng Diyos nga bato nga giampuan sa imong amahan, ma. Naa sa sapa sa banlot! Giuha ko, kuhain ko og tubig! Oo, ma. Tinuod ka ng gisulti ni Lolo. Nga adunay kulto nga nahitabo ining dapita sa unang panahon. O kusa sa miyembro ang amahan ni Mama Mercy. Loel mo, Ma'am Sabrina, may isugo ka na ako. Walo. May isulti lang ko ni Molo. Unsa man ka na, ha? Tinuod gyud ang imong giingon. Nga dunay bato nga giampuan sa mga kulto ining dapitalo. Nahibaw ini si Mama Mercy tungod kay miyembro ni ini ang iyang amahan, si Don Romero. Og nagtuo ko, Loel mo, nga may miyembro pa hangtod karon ka ng maong kulto. Magpatay sila. Oh. Baot ka na ang angay mong kahadlukan. Mupatay ka ng maong grupo. Ginoo ko. Nahibaw ba kahainis? Ana? Ana, nagkakita ka ni Rodel? Wa man, ma'am. Hain magkasiya.
Nasigpatan ako siya kanina nga milugsong sa sapa. Huh? Sigurado ka, Angel? Oo, nakita na ko siya. Paspas siya milakaw paingon sa sapa. Di ara mo. Oh, Ma'am Sabrina! Ma'am, asa ka? Ma'am! Ayaw pagluksan sa basa banlot! Wala mamati na ko si Ma'am Sabrina. Angel, lakaw. At tuwa si Manny Carding. Ay nga papasan sa sapa sa banlot. Lakaw! Ay, unsa man ni uy. Ngano nang hadlok man sila anan sa paa. Mura ba di ko magdugay ini dapita? Ay naman ka si Rodel. Pero dili ko angay mahadlo karon. Kay hayat kay adlaw. Ma'am Sabrina! Oh, Ma'am, huwat ako! Ana! Ma'am! Ma'am, ayun na napangitain ng kapita sa Sir Rodel. Kinahanglang mahibaw siya sa gisulti karon ni Mama Mercy nako. Nga naman di ay. O sabi gisulti ni Madam Mercy. Si Don Romero Rema, miyembro sa kulto ug nag-ampo sa dakong bato ining dapita. Unsa? Mo ka na. Miyembro siya sa hilom nga kulto nga namugna ining dapita sa unang panahon. Ug gusto kong mahibaw ini si Rodel. Ubananti ka, ma'am. Ubananti ka. Salamat, Ana. Kung tinuod na doon ni Kulto ning dapita, kuya kung doon na pa'y membro nga napabilin din eh. Oo, kuyaw kaayo. Tungod kay klaro kaayo nga ang mga gipang patay ining dapita ilang gihalad sa ilang Dios nga bato. Bato? Oo. May taas ug itom nga bato nga niay ni dapita. Posible nga niya kini dinhi sa sapa. Nataguan lang sa ubang mga bato. Gitaguan sa panahon. O gipukaw kini. Mao nga mitungan na sa mga patay ning dapita. Oh, Ma'am Sabrina, nga numihunong ka. oh. May kisulti si Lula. Hapit na ang adlaw sa mga minatay. Musiaw na usab ang kamatay nining dapita sa yuta sa banlot. Misulti si Lula nga hapit ang adlaw sa mga minatay. Musiaw na sab ang kamatay ining dapita. Ang nagsugot na. Una si Elsa. O gikaduhang iring. Ug may musunod pa, Ana. Ma'am Sabrina, dili na lang katamo apas ni Sir Rodel. Pabuto na lang nato nga mapauli siya. Nakahinumdum ko nga nakahisgot sa si Mama Mercy bahin sa adlaw sa mga minatay. Nga dunay mamatay ining dapita. Kung kinsa ka man nga gusto manghadlok sa akong pamilya! Pakita! Turog ni Rodel karon. Sir Rodel, Tuwa sa ibabaw, nagagikan ang tingog niya. tuwa siya sa nasunog na bahay sa Casa Alborono. Dali, Ana! Ma'am, hinahinay lang. Ma'am Sabrina, hinahinay lang. Kung kinsa ka man nga gusto mo palayas na mo inang dapita! Hunong na lang! Sa dilita pa ka masakpan! Pakita! Sulti ko kung unsay atraso sa kong pamilya ni mo! Pakita! Bam! Sabrina! Sabrina! Anong naman mo? Asawa ko ni Rodel. Dili ta ka mahimong pasagdan nga mutunog ining yuta sa mga demonyo. Sir Rodel, mamiya na tining dapita. Ano? May nakita ka ba, Ana? Huwa ko nakita. Pero dili makaayo nga magdugay ta dinhi. Rodel, please. Ayaw kang kita ang kriminal. Nagtuo ka sab na doon ay kriminal nga nagtago lang din sa yuta sa badlot? O, Rodel, may kriminal. Ug posible nga daghan sila. Ug pulo sila na demonyohan, Rodel. Please, mamiya na ta dinhi. Rodel. Sir, ma'am, may nakita ba mo din hingkaw? Oh, nagdala mong sundang karding? Loel mo? Mga tao nga sakop sa demonyo ang akong kaaway ni ining dapita si Rodel. Busa, suklanta sila sa tinawhanong pagsukol. Loel mo, ikaw ba'y may atiman ang mga buwak nga
nga Rosal? Kadaghanan sa mga buwak nga Rosal dinhi. Mauday nga humot na kayo ang palibot. Wa ba ko nimo matubag, Loel mo? Ikaw ba ang nagtanom niya ng maong mga buwak? Dili. Lo, Ayaw pa makak. Ako nang gibalik kining dapit nimo. Ikaw lang tag-iya ini. Pusa, ikaw lang makahimo sa pagtanaman ng mga buwak nga Rosal. Nagsulti ko ni Imus tinuod sa Rodel. Wa kung magtanom ana. Igo lang kong naghawan sa mga sagbot ditong tapita. Pero wa pa ko maabot din bahin sa bungtod. Mamiya na ta ninyo. Dali na mo! Rodel, may isulti ko nimo. Pero adto na kita magsulti sa baya. Usa ka na isulti mo na ako, Sabrina. Nahibaw si mama ni mo bahin sa kulto nga naglihok ining dapita sa unang panahon. Ato ang matuod ini sa Rodel. Ug si Lula Liling. Gamay pa ko nga nakabati na ko sa Gilanuna. Pero, dili ko ganahan maghunahon na kimahadlok ko. Ako sab. Sorry, Ma'am Sabrina, nga karon mo ang kun nimo bahin ni. Kinahanglang wa na mo'y itago. Kutob sa inyong nahibaw-an nga kalihukan nga iya sa demonyo ining dapita, isulti ninyo nako. Ato ning tun-an og maayo, aron madakpan kung kinsa man ang kriminal nga nagtago sa kangit-ngit. Kung kinsa man ning tawhana, magbayad siya sa tanang gipamatay niya. Mao kada ang rason nga kinahanglang mailhanta siya. Ug kinahanglan makitaan ang bato nga ilang Diyos sa kulto. Ma'am Sabrina, mao kini ang itsura sa maong bato. Ikaw ang nag-drawing inilo? Pila kagabi kong naghuna-huna. Gipugat ko ang akong utok at mahinumdum ko sa akong nakita. Ug sa katapusan, nahinumdum ko. Unsa pa hinumduman nimo, Lo? Pila ka adlaw, sukad sa pag-abot nila ni Madam Mercy. Bata pa kay ko. O gipabalhin nila ang akong inahan sa kwarto sa mga katabang. Unya, Lo. Unsay sunod ka nahitabo, Lo Elmo? Nakamata ko sa lanog ug lagubo ug sa singgit ni Madam Mercy. Ala, nagsisingkit! Si Mercy, gikuyog siya, Papa! Gisundan ko sila. Ug may paingon sila sa sapa. Sa sapa? Milugsong sila sa sapa. Ug dito, nakita ko nga mihayag ang sapa duol sa busay. Unsay lang gibuhat sa ibabaw sa busay? May hawan sa kilid sa busay. May mura og altar nga bato. Altar nga bato? Sa ibabaw sa busay, daghan sila. Nag-alirong. Nagsuom og itom nga mga panapton. Nagtabon silang mga o. Dili ko makita ang ilang daw. O niya, dunay murag pare. O gigoyod ni Don Romero si Madam Mercy doon sa altar. Ug sa altar, at dunay naghigda. Kinsang naghigda sa altar, Lo Elmo? Usa ka babae. Batang babae. Parehas ug edad namo ang maong babae. 8 anyos. Ug unya, Unsay sunod nga nahitabo?
Lo. Lo, sinita po. Ngano lo? Sulti lo. Unsay nahita po? Nganong nihilak ka? Ayaw sa pa sa pagpaminaw ni uban pang sumpay ng Sugilanon na sinuwat ni Generica Vidal. Dag sa sapa. Ulihog tayo kuno o subscribe sa aking YouTube channel. Nagkakayong salamat inyong pagkanunayong pagpaminaw.